Kining pag-ingong Kristong higugmaa inyong kaaway, dili ni siya paghatag nato og kalisdanan. Mao ni ang paghatag nato og tinuod nga kalambuan og kahiusa. Lingiyay mong tupad ing na kusog ka mo higog magpalaaway. Ingna kono. Nya kana manggong taong palaaway, kusog mangaway, na biktima na siyawa. Nya gamiton gyud na siya siyawa haron ikaw nga dili palaaway matakdan. O tanawa, di ba, inig away niya nimo, masuko sa ka, awa na, takdan na ka. Kuha sa ka siyawa. Mo na ingos Kristo, para di ka matakdan, higugmaay mong kaaway. Mo na ang Ginoo, wa gyud matakdi siyawa. Kay bisag unsaon natog bugal-bugal ang Ginoo, bisag unsaon natog supak-supak ang Ginoo, matud pang Kristo, magsige lang yapon siya hatag og maayong butang ngadto sa mga taong buutan og sa mga taong dautan. O na siya. Aw kaning nanimba karon, wa man gyud ni makaingon nga 100% pulos ni buutan. Kani kani nanimba, apil na nang na nagbrunda. Wa, so yeah. Bisan kining na nagsutana, otro sad. Nya, ang sa may buhatos Ginoo, sige siya hatag nato og hangin, adlaw, kinabuhi, ana, tubig. Sige siya hatag. Ang tanan makapahimos. Nya matud pa ni Kristo, higugmaan yung kaaway para mahimo mong anak sa Dios. Pasabot, liwat sa Ginoo. Mao na ang tanan unta natong buhaton, ang motivation nga aron maliwat tas Ginoo. Nya unsaon man na paghimo? Una, kining atong tubag sa Salmo makatabang kayo ni. Sa may tubag nato sa Salmo. Kaluy-i kami, Ginoo, kay nakasala kami. Ang una gid natong buhaton, mag-inangkunay tas atong sala. Dili nato tabunan ang atong mga sala. Ana. Kinsa man ron sa atong mga politicians, labi na sa atong mga senador, kay sikat man kay sila, og sa atong executive department og sa Congress, kinsa man nila ang kusog kaayong moangkon sa ilang sala? Nya kinsa sad nila ang kusog kaayong mutabon sa ilang mga sala? Oh, ana na siya. Kanang kusog moangkon sa sala, nahigugma nas kaaway. Kanang kusog mutabon sa ilang sala, mao nay mga palaaway. Ah. Ay akong nadunggan karon, ang Senado kuno gipadlak sa grupo ni Gatchalian og nila ni kanang mga grupo nila tong Lacson, Sotto. Ang Senado ilang gipadlak kay sila may ni-claim nga sila maoy legal kay sila man kunoy gi-honor sa Malacanang. Unya ang grupo ni Cayetano, Marcoleta, katong nagsigig imbestigar sa katong Blue Ribbon Committee about flood control nga tuwa didto ni report ang 18 Marines nya napakunoy sunod karon 14 Marines na sad in addition sa 18 napadyo kunoy 7. Kadtong grupo ha mag-conduct ba ang tag-hearing, di nakasod sa Senado kay gipadlak sa gibutangan pa jud kuno barbed wire sa grupo ni Gatchalian. Kinsa man ron aning grupo ha, kang Cayetano Marcoletas Group o Gatchalian Sotto's Group, ang nagsigig angkon sa sala? Kinsa man? Secret. Kinsa man sad nila ang nagsigig tabon sa sala? Ang dako rong sala nato nga na-identify kana man yung flood control scam kay 1 trillion guna kapin. 1 trillion. Sa flood control lang na. Nya kadto mga malita na kwarta nga gisulti aning 18 Marines, gisulti ni Guteza, gisulti ni Zaldy Co, nya musulti pa gyud ng 14 additional Marines baka na sila, napagay 7 Marines musulti, ila man sa nang susihon. Oh. Mubulgar man na kung kinsay nangawat sa kwarta. Unya kay gitapinan man. Ah, sa ato pa, kanang nitapion sa akong ubos pangagpas, mo na sila'y mga, oh, kibaw na mudaan. Mo na, ang gibuhat, niingon ang grupo ni Cayetano, Marcoleta o mga kauban, inyo maming tapinan diha, di man mi pasudlon sa Senado, bisag senador pod mi, ari may mag-hearing sa gawas. So karon, karong adlaw, mag-hearing sila sa gawas Senado. Di perting problema ha, kay og mag-hearing sa gawas Senado, di daghan gyapon mananaw ana nya social media ana, di mos manulti na sa tong 14 ana. Ingon ang kaning grupo grupo tingali dito speakers, oh, nagkakunayb man to sila ron og ang Malacañang og sila sila mang suportaha sa DOJ, uban pa diha to naman sila didto executive department, kuyog sila og ang Congress, lig-on man kay sila, gamit nila ang balaod maghimo og kay naka-recess man kuno ron ang Congress, muhimo sila og special man dito, special meeting ba to or assembly nga ipatawag ni President Bongbong Marcos. Nya usa sa mga special nila nga tikapon ang pagpili og kinsa gyud may mahimong tinuod nga Senate President. Kay si Gatchalian pro tempore ra man na siya. Kay 12 pa man sila, nya 12 sad ang grupo ni Cayetano. Ah, karon naay ni sulting usa sa grupo ni Cayetano, di ba ang sa una 13 man to sila, nitabok na mas Escudero dito, di na 12. Karon nanasad si Senador Joel Villanueva. Nisaad na sad siya, mutambong ko sa special session. Ah, wa na, matrisi na sila dito. So ugba man ang special session, nya karon man ang hearing sa ilang Cayetano dihas gawas Senado, kinsa ka nila ang tinuod nga liwat sa atong langitnong amahan. Nya ang gigamit ni ako nakita sa social media, ang gigamit nga basihan ni Joel Villanueva nga mubalhin siya dito speakers kay iya kunong tumanon ang kabubuton sa Dios. Magtuman siya sa kabubuton sa Dios nga maoy nagbutang niya nga isip senador. Oh. Sa ato pa nakita ni Senador Joel Villanueva nga kining grupo ni Cayetano ug Marcoleta wa magtuman sa kabubuton sa Dios isip mga senador niya. Ang katong pikas, katong ilang Gatchalian, ilang mga Marcos didto grupo, maoy nagtuman sa kabubuton sa Dios. Unsa may kabubuton sa Dios? Nga masakpan og matino kinsay nangawat adtong flood control nga scam o matabunan? Unsa may kabubuton sa Dios? Nga masakpan. Unya di na may daghan kaayong mga witnesses nga niya sa grupo ni Senador Alan Cayetano, Marcoleta ug uban pa. Nganong dili naman lang maoy suportahan aron masakpan ang kamatuoran? Nganong maghimo magyug laing grupo nga kini ra bang grupuhan nakita nato katong napulihan nas Senador Marcoleta ni Senador Ping Lacson, mao man na silang grupuha ron dito speakers, wa na ra ba gipadayon og hearing ang flood control? So karon ma di na ni mapadayon ang hearing sa flood control. Sa ako lang ng huna-huna, posible nga repeat na sad tong wa na gihearing. Kay unsaon pag-hearing nila nga ang ilang grupo na may gisulti ang 18 Marines nga kauban sad sa nang dawat og malita? Ah, lisod sa kay ikay mag-hearing, ikaw sa gi-accuse. Nya ikaw ra say mohukom sa nag-accuse nimo, pagkadili na kamatuoran. Musugot diay mo nga mukiha mo sa imong silingan, unya ang judge igsuon sa inyong silingan. Nya appeal sad sila sa kaso, nya mo siya judge sa imong kaso. Musugot ka, dili? Na oy, moingon ka, oy, mo petisyon ka sa korte nga kinahanglan ka ng judge ilisa na kay bias man na siya. Sa ato pa kung ang mag-hearing sa Blue Ribbon Committee, ang grupo nila didto ni aning Gatchalian, nga tuwa sa didto ang pipila nga mga gipang-accuse nga naay gidawat nga malita, biased ang ilang pag-hearing. Kay inigsulti sa mga witnesses nga ikaw nidawat kag malita, iya gitong ito is niya siya may mas gamhanan kay siya goy judge. O, di ingnon niya, contempt ka. Awa na, priso dayon. Contempt ka kay namaka ka. Imo kong giinsultuhan, awa na. Sa ato pa, tabunan ang kamatuoran. Mga igsuon, si Nabot gipatay ni Akab. Gipatay. Nya paghuman niyag patay, iya pagyong ilugon ang yuta, ang parasan ni Nabot. Ang mga tao ni uyon ra kay hari god. Ang hari god mo'y naghimo. Nya wa man sad sila kasakop nga si Akab mo'y nagpatay kay nagsugo ra man siya mga tao. Nya legal man to. Pero ang nakakita sa gibuhat ni Hari Akab nga gisulsulan sa siyang asawa nga si Jezabel, ang nakakita ang Ginoo. Nya ang Ginoo ni gamit ni propeta Elias aron pagsulti ni Akab nga unsay silot nga mapaabot niya og sa iyang asawa nga mo'y nagsulsol niya aron patyon si Nabot og ilogon ang iyang yuta, gamay intawong yuta. Silutan sila sa Ginoo. Og si propeta Isaías o Elias maoy ni sultis kamatuoran didto ni Akab, kay niingon man si Elias nga dili pa igo nga gipatay ni tag iya, imo pag yung ilogon iyang yuta? Nagtuo kag wa ka masakpis Ginoo? Dili pa igo nga nangamatay na ta sa flood control? Tabunan pa gyud ang kamatuoran. Nakit-an na nas Ginoo kinsay author ana. Kini karong mga trillions nga nawa sa atong nasod, nakit-an na nas Ginoo. Dili sila makaikyas. Tingali ila patingaling mapapriso, mapatay ang mga tao nga mutug-an sa kamatuoran. Kay si Elias ginganlan mang Akab, "Oh, nasakpan ako nimo, kaaway ko." Kaaway man gid na sa mga bakakon ang magdas kamatuoran. Nya kaning mga bakakon dinhi sa kalibutan, mao ginay sila kasagaran magkupot sa kana ganing gahom. Kasagaran. Ingka ikaw pa der, ikaw may parish priest dinhi, bakakon day ka. Ingon ra man sa ko kasagaran, pero pwede sa kunyog iapil. Unsa may kamatuoran nga ang leader wala mamakak? Ang desisyon sa leader, ma-presidente man, ma-senador, ma-congressman, mayor, barangay kapitan, parish priest, obispo, mailhan nimo nga wa siya mamakak. Ngano man, ang iyang desisyon makaayo sa tanan, makahatag og kaayuhan sa tanan. Tanawa ang desisyon, inigingon nimo, "Ginoo, pasayloa ko sa akong mga sala." Inig-decide nimo nga mobiya ka sa imong sala. Pananglitan imong sala, pangabit, bana ka, mangabit ka. Pag desisyon nimo nga biyaan nimo imong pagpangabit, unsa may maghatag, kinsa may imong gihatagag kaayuhan? Una, ang imong asawa, sunod ang imong anak, sunod ang imong mga silingan kay di naman sila magsigig libak nimo. Nya sunod ang kadtong kabit nimo mismo. Unya ang iyasang pamilya. Sa ato pa, ang imong desisyon pagbiya niya ng maong sala, pag hinulsol sa sala, daghan ang mahatagan og kaayuhan. Pero ug imong tabon-tabunan ang imong sala, nga di gyud nimo itug-an nga ikaw nangabit, nga imo ginang padayonon, unsa may mahitabo? Magyaw-yaw imong asawa kay kibaw man to. Magsigig libak inyong silingan kay nahibaw man to. Ana, hangtod imong mga anak maglagot nimo, din amo ila nimo kay wa kay batasan nga pagkainahan or pagkaamahan, kay nangabit ka, nagpakauwaw lang ka. Ang pamilya sa datong imong gikabit, tuasan, gayaw-yaw sad to. Tuwa sa to'y mga anak, gayaw-yaw sad to. Dako kay damage. Mo na nga kung kining nangawat aning atong flood control, ug moangko na sila sa ilang sala, nya iuli nila ang mga malitang kwarta, dako kay nagkaayuhan sa atong nasod. No? Nya kamo, unsa man sa ninyo in relation sa atong parokya? Kanang inyong pagdili gyud mo palit sa raffle ticket. Nya kung magbasol sa taning atong pagka kunuhay pagkatihik na ang ato ra yung pamilya atong gihuna-huna, ang parokya bahala na kadiha. Mo digit magbasol ta ana, nya magsige na tag huna-huna sa kaayuhan sa parokya, ang Ginoo sad muhatag nato og grasya. Natanawa o si Akab nagbasol man. Iyang manggigisi iyang sinina. Unya nagsulob naman siya sa sako, nagpuasa, nagguol. Ani ingon ang Ginoo, tanawa sa Akab, naghinulsol, di na nako dayunon siya papatay. Oh, di ba? Sus, ug magbasol ning ato mga government officials karon, di gini madayon og kahugno ang atong nasod. Musaka pa gining atong nasod. Kinsa man sa ato mga government officials, ari lang ta sa Marcos og sa Duterte kay sila man na aroy ga kuan gyud ga atbangay, kinsa dila ang dunay mga desisyon nga nakahatag og kaayuhan sa kinabag-ang mga Pilipinos? Ang Marcos Group o Duterte's Group? Ato na siyang pamalandungan. Nya mao na itong suportahan. Hangtod na ginangaris barangay level. Ma, mag-eleksyon man kunog barangay kapitan. Ambot, madayon ba? Wa nam sa tek kwarta. Og madayon, hunahunaan ang mudagan o mag-eleksyon ba ika 2028 og madayon pa na, kay posible man kuno di madayon kay usbon kunong konstitusyon, din am na sila mga naog diha. Wa na may eleksyon. Og naay eleksyon ba? Og madayon, atong suportahan kadtong mga kandidato nga ang ilang mga desisyon sigon sa ilang track records beneficial sa tanan. Kining atong desisyon nga maghimo ta sa atong bell tower. Unsa man ni? Makaayo ni sa tanan. Kaayo inigbagting anang kampana diha kanang tanan mga buangon og dili buangon makadungog man na. O, di ba? Kanang naatay Adoration Chapel, makaayo na sa tanan dili. Makaayo kay hastang mga buangon musod man diha nya magampo, inigawas ana maghilak na na eh. Oh, makaayo na. Kanang atong CR diha, makaayo na sa tanan. Makaayo kay hasta nang naang mga di mohuog sa kolekta kay hio na mongadto man na CR, mogamit man na. Oh, di makaayo gyapon sa tanan. Nya kanang ato dihang Walk of Apostles, na kanatong buta pumero ato na nang kuan kay mahulgan man ta ana. Makaayo kay og di na nato siya tantangon adihang nang nagbitay-bitay og gipantaya na kaayong mga anang mga puthaw diha. Mahulgan ang maayo og ang dautan. Nya ato sa nang matangtang, luwas na sad ang maayo og ang dautan nga moagi anang dapita. O di pulos gyud na siya makaayo. O nya kining atong pag-ilis ani atong mga bangko nga atong nindoto na ni lig-onon og nindoton, makaayo na sa tanan. Makaayo kay ang molingkod diha kadto mga libakira og ang dili libakira, makalingkod man, di man na itukmod sa bangko basta libakira ka. So mao na siya makaayo. Mao na kamosang mga buutan og mga dautan pamalit mo raffle tickets. Kana ra gyud siya. Pila ni atong raffle tickets karon? Niabot nag 25,211 ka tickets. Pakpakan na sa nato, bahalag hinay basta kanunay. Nya July 25 ang deadline ani. Na special offer. Magsaulog ko sa akong kaning ordinasyon kasumaran sa akong ordinasyon sa pagkapari karong Jula, June 22, karong sunod Lunes, umaabot sunod Lunes. Nya akong kuan ninyo, kung nakauyon mo sa akong pagkapari, tagaan ko ninyo gift. Palit lang og raffle ticket ang gift. Nya kay 22 years man ko, 22 lang ka tickets inyong paliton. 22 ka tickets. Mo na inyong special gift nako. Nya gusto mo common gift, palit lang labing minus usa ka ticket. Gikan karon hangtod sa Lunes. Usa ka ticket nya text dayon ko, "Father, happy sacerdotal anniversary. Nipalit na kog usa ka ticket." Maingon dayon ko, "Duol-duol na kas langit." Nya moingon ka, "Father, happy sacerdotal anniversary. Nipalit kog 22 ka tickets." Maingon din ko, "Pwede na ka mamatay." Ana na siya. Eh, lingi ako no imong tupad, ing na muhatag kag gift ni Father. Ay ko tagayan ng mga sudan, ay makapalit ra bang ko ana. Nya ano sa ko pili man kong sudan kana naman lang mga protein ug fats, wa naman ko carbohydrates. Di na ko kaon ng mga cake, mga pan, uban na di na. Kuha na lang litson. Mo na tagai ko ninyo og gift. Ing na hawak ko ang gift. Di ba? Dili hawak ko ang bit. Igdool ninyo sa opisina, ing na din hawak ko ang gift. Tagdain ka. Kay kana nga maong gift, gift na ninyo sa simbahan nga akong gihigugma. Gift na ninyo sa atong parokya nga akong gialagaran karon. Kaya nga akong pagkapari, ako ning gidesisyonan, gibugti nako niini ang akong uyab. Gibiyaan ako akong uyab, gibiyaan ako ang akong pagka-opisyal sa bangko, gibiyaan ako akong pamilya nga ako'y breadwinner, gibiyaan ako ang akong mga commitment sa parokya nga lingaw kay ko para aning akong pagkapari. Muna kung tagaan ko nyo gift, tagai og gift ang simbahan, ang parokya. Pinaagi sa raffle tickets.